Quarter to 6 na. Quarter to 6 na. Tapos wala na, nag-sunset na. O grabe na katugnaw. O kurug-kurug na ko. Next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Bakit ka pa? Oh yeah, people! Nami dali sa campsite sa Mount Kalatungan. It was a great experience. Nice kaayo. Tugnaw kaayo. Si oras na? Alas 2. Alas 2. Everybody is preparing nami campsite. Magchampurado na meron. Pitikon. Pitik. Yes. Tikon lang. Grabe, the best kayo ang kuan, the best kayo nga kuan. Nga climb. Guwapo kayo ang Kalatungan. Kung wala pa mo naka-experience, guwapo kayong Kalatungan. Maybe naka-experience sila kitang ladra. Oo. Lahi po ang Lay ang Kalatungan, lay ang backlight, tapos dagay mga kasi-klase nga view mo makita. Tapos mo ma-experience po na open trail, na forest. Guwapo yun. barato siya. Yes, barato pag yun. Ang uban area mahal na. Wapo kayo tapos ang mga guides pag yun, kabalog yun ba organized. Yes. Ayos kayo mga butan. Pag abot na mo, nanaday tent. Ayos kayo. Locals gid sila. Perfect, the best. Kalatungan. So mag-camp na po mi diri, matulog na sad mi. Nakaluhod may gala. Nakaluhod may gala. Chef cook na mo may gala, Chef Philip baby. Yes. Champurado sa taron. So say menu na to giandam pag uman sa kani snack pa ni mo na ba niyang panihapon dili pa? Dili pa na. Man pa man ta alas 3. Alas 2:30. Alas 3 mag-snack ta unya. Unya siguro panihapon natay spaghetti. Spaghetti. Natay spaghetti. Atay beef nga gi-prepare na daan. Nabulalo na siya. No, beef bones. Ikaw magbulalo kag chicken. Sige, mag-try ta na. Dito kami ngayon sa sa Alaska. Kasi walang tatalo sa Alaska. O sa oras galing? Quarter to 6 na. Quarter to 6 na. Tapos wala na, nag-sunset na. O grabe na katugnaw. O kurug-kurug na ko. Murag na yung kadlukan. Nana ko diri sulod sa tent. Nagsuposa pa ng t-shirt, nagwantis na ko tugnaw yapon. Lord, layo pa kayong ugma. Ma-survive ka tani. Tanawa nagluto sila. Ano yung pagluto guys? Naamang gudod to sa taas. Kay Sir Dudes.
Uyad man siya. Tugon. Dili ko ya. Guys, tugnaw man mga pita. Banday. Tugnaw kaayo. Amazing gini kung mga kauban guys, amazing kaayo. Dugay kining bulalo nga kuan manok. Bulalo nga manok. Nagubara ba akong pressure cooker ani nga baka? Yang gihulog. Nahulog. Dato na mo suka dia. Ano de? Tomorrow. Good morning, people! Mga Bisaya, good morning! All the way from the top of Mount Kalatungan with the Orahik group. Yeah! Tugnaw kayo, marami. Ha! Kalatungan, This is Kalatungan, baby! Oh? Oh? O kasasar, no? Kuya, pila ko no kay kagrupo ba mo? Ah, nade, wala, wala. Pila ta ka degrees galing ba? 9 degrees ta gabi? 360 kumutuyo ka. 360 degrees lahat man to, mutuyo. Nabot may mga 9 degrees. Gwapo kay mag-camp diri, gwapo kay ang view na dito na makita mo ang tapo. Amazing. Spaghetti tirada. Amo mga patanon na diri. Ha, tugnaw kay gyud. Grabe ka tugnaw, promise. Kung wala pa mi nagdala og kanang thermal blanket, di makaya. As in. Kasi oras na, time check. 6:20 na. Tugnaw pagyapon kayo. Napaisa ang bugiro. Tugnaw sila. Hukas ba? Kami diri kuro-kuro na. Ga-ice na mo mga tiil diri. Pero pinaka the best sa bukid nun, mga mountaineers. Muna pinaka the best. Kalatungan. Matistingan yung tanan, kabugnaw, kainit tanan. Katulog, bilar mo? Bilar, walay ko itulog. Uy man sa katugnaw. Yes. Morning time nga nangita namin sa duha ka millennial kay para guot. Kaya ilang 10, bura good for 4. Duwara sila kabuok. Muna nga tugnaw kayo. Tugnaw kayo. Kami tigsalutan sa hangin. Lain din makatumboy din. Nagsabaon ta mo, wala taan mi reluctant kay dito lang ta mi. So, unsay menu nato for today? Unsay menu for today? Magluto ta og sutanghon nga naay tofu. Tofu. Unsay balo na to? Naatay atong ibalon. Ay, pork humba. Or kumba. Perfect. Napanay ham din sa breakfast. Ham sa breakfast ham. Slurs ham. Among advice gyud pag balon galing more on dry gyud. Dili sabo-sabo kay para dari daw mga pinirito. Mga learn na namo na. Ang brand slurs. among chorizo, among ham slurs. Ano drone na? So cold. Fox baby. So salamat sa mga nagtanaw. Di mi kabalo kung maka-video pa may pabalik kay basigurot na mo mga battery but sa tanan mga nagtanaw. Kung kamo mountaineers pod na mo'y masuggest napod mo'y pangutana or uban pa. Dili mi mga expert pero comment lang below. Ibutan po namo ang mga links sa mga videos na among natuan na ng mga bukid o among mga struggles. In fairness gwapo ni kay kaning ani god makabanding-banding. Kanang makita nimo usaon pag diskarte ana ba. So kung wala pa mo'y hobby, gusto niyo hobby ning saka-saka pwede ra pod. Kaya gyud akong U-vibes ko. Way pili din ang edad na ibatan-on. Pwede dalaga, pwede virgin, pwede dili virgin.
pwede tigulang. Di ba sa ulo? Basta kay ang imong willingness na gusto ka o love nimo kinaiyahan. O disiplinado ka nga kuan, dili ka kasaba-saba. Dili pa rin ang mga mountaineer kasaba. Oh. Sorry. Right, that's it guys. Thank you sa inyong pagtanaw. Love you all. Please, paki-subscribe, paki-share ani nga video. Tanan nakatabang ni. Bye.